Ayumi, Happy Mother's Day. Salamat sa tanang mga pagpangga kami sa imong anak. Salamat sa panahon sa nga nako yung mga desisyon nga kalit-kalit na arang gyapon ka andam mo suporta ka nako. Padayon lang gyapon ta dia sa pagdaig sa Ginoo. I love you, me. Happy Mother's Day. Hi Rose, Happy Mother's Day. Salamat sa pila ka tuig na tong panag-uban bisag wala ta nagkasinabot usahay. Pero hangtod karon na paghihapon ta. Happy Mother's Day. Hello, Mother. How are you? Pasalamat ko sa Ginoo no nga sa una nga wa pa ta mga lagad. Ikaw nagtrabaho ang tangduha no nya sa mga problema sa kwarta, problema sa mga panghanon, anak kanunay no nya karon sa atong paningkamot nahimot ang Kristohanon unya lalo na tayo duha ka anak karon nangalagad sila malingon ta sa atong kagalingon. As for me and my house we will serve the Lord. Salamat sa Ginoo sa gibuhat nato sa atong pamilya. I love you, Mother. Happy Mother's Day. Amen. Una sa tanan, dagang salamat Ginoo ko. Happy Mother's Day. Pasalamat ko nimo sa tanan na imong pagatiman nako na kalangyapon sa akong papad. Na kahit sa mga pagsuway nato, praise the Lord. Na lang tagyapon niya. Happy Mother's Day. Thank you. Ayan, Happy Mother's Day. Sorry kayo ha nga, usahay, mag-away ta, usahay, di ta magkasinabot. Pasensya ni jugahan nga. Ginahanda di ko. Na, sa kadugayon, wadi ko ni mo biyae. Go lang yapon ka. Happy Mother's Day, love you. Happy Mother's Day, ma. Love you kanang salamat sa pagpangga nako og sa kuanjad sa pagdisiplina nako ganang gipanglati ko nimo pero sa mga mistakes nako ako ra nakatunan sa pagdako na nako ako na nakahibalo nga nakasala ko nya di pa disiplina jud ko nimo gmayog sa kuanjad sa safety sad og sa pagkuanjad suporta sad namo sad og ikaw ray nakanang nakahatag og unsa to unconditional love nako. Thank you. Happy Mother's Day. Love you. Salamat kayo sa asawa karon nga niabot pero adlaw sa hinauta nga kaming duhan taon nga taas pag kinabuhi sa moabot nga kon. Happy Mother's Day and I love you very much. Thank you kayo. Day, salamat day sa kauban na to day sa atong pamilya day. Salamat tanan day nga sa suportar nimo day nga sa gidugayon na to day. Happy Mother's Day day. I love you. Happy Mother's Day to everyone, especially sa akong wife nga si Mrs. Cherry Alcala. No? And akong gipasalamatan ang ato ang buhi nga Dios nga niabot ka sa akong kinabuhi. Salamat sa imong pasensya. Salamat sa imong mga sakripisyo and salamat po for being a great mother to our children. And today, sa Mother's Day, my prayer is that na magpadayon ta sa Ginoo ug mo mature ta diha sa Ginoo ug mo taas pa no o madungagan pa ang ato ang kaalam diha sa Ginoo. So once again, happy Mother's Day to you and to everyone. God bless us. Hello sa tanan, ako gusto lang ko mo greet og Mother's Day sa tanan mga ginikanan. Ug labi na sa kuwang pare sa kuwang kinabuhi. Bisan pa man og nagkalagyo ta, nagpabilin gyapon ang ato ang pag higugma matag usa. Kabaw ko nga dili gid lalim ang pagatiman sa mga bata. Pero bunga man na sa ato ang pagaginikanan. Ako saludo ko ninyo mga tanan mga inahan. Andam nagsakripisyo sa ilahang kaugalingon para sa ilang anak. Salamat kay ninyong tanan. Magmalipayon ang tibuok nato ang kinabuhi. So, dili nato ni mabuhat kung dili kita ubanan sa tuang
manunubos nga si Jesucristo. Usara ka estansa nga ako ang gibalik-balik sa ako ang kinabuhi. Through Him, nothing be impossible. Kana lang, o daghang salamat kaninyong tanan. Happy Mother's Day sa akong asawa nga si Lisa Abadinggo. Bye, happy Mother's Day. Salamat sa Ginoo nga ikaw mo iyang gipili nga mahimo na akong asawa. Salamat sa Ginoo nga gihatagan kog asawa nga sama nimo ka kungihan, sama nimo ka masinabuton, sama pod ka maldita. Salamat nga sa panahon nga daghang mga pagsulay sa atong kaminyoon, pabilin ka nga naglig-on, pabilin ka nga ni barog tuyos mga pagsulay, bisan pa man sa daghang mga higayon nga na mga tao nga muguba sa atong kaminyoon, pabilin gihapon ka nga nalig-on, bisan pa man sa mga down sa atong sitwasyon, pabilin gihapon ka nga naglig-on, no? Mudasig na ako aron mahimong lig-on. Salamat sa Ginoo nga usa ka sa nahimong parte sa kabag-ohan sa akong kinabuhi, gikan sa pagka-sugarol, pagka-parahubog, chismoker, usa ka sa gigamit sa Ginoo nga mabag-o ko ug mailhan ako ang Ginoo. So madili lang ako tas-on, no? Happy Mother's Day. Padayon lang sa imong kabuotan, sa padayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Ug sa tanan nga mga mama diri sa all season, Happy Mother's Day ninyong tanan. God bless us all. Salamat kayo sa imong pag timan ako sa kumahat sa atong mga bata nga di nimong inubanan sa pagampo sa Ginoo, nga di naghiwas ta sa daghang mga problema o mga pagsulay pa pinaagi sa tabang sa Ginoo, nakapadayon with tawag. Happy Mother's Day, ma. I love you. Mine, Happy Mother's Day. Sod sa 12 na to katuig nga panag-uban, salamat kaayo nga imo kong giunungan. Salamat kayo sa imong kaayo diri nako. Happy Mother's Day, I love you. Hi G, Happy Mother's Day. Salamat nga anak gyapon tauban sa atong mga anak, bisan sa atong nagyan nga problema, nagyapon ka. Salamat sa tanan. I love you. Happy Mother's Day. Ako ang message para ni sa duha ka special nga mga babae sa akong kinabuhi. Una kay Mayi, naakaroon sa Qatar. Langga, salamat sa imong pag-unong nako. Bawo ko nga ako kay kag kanang gipas-an nga responsibilidad sa imong pagdawat nako. Ibaw jud ka sa akong sitwasyon, but salamat kay imo jud kong gidawat. Yan sa akong mama, salamat. You're always be a mother nga sa ginani na mong mga edad. Nagunahon na gyapon kanamo, mga anak nimo kung sa makamaayo namo. Salamat sa pagatiman sa imong mga apo, isag sa kinalasan nimong kusog, naaka ni barog para nila. Salamat. Happy Mother's Day. Love you.